down, and oh, my soul so weary. When troubles come and my heart burden be, then I am still and wait here in the silence until you come and sit a while with me. You raise me up so I can stand on mountains. You raise me up to walk on stormy seas. I am strong when I am on your shoulders. You raise me up to more than I can be. Shoulders, you raise me up to more than I can be. There is no life without its hunger. Each restless heart beats so imperfect. But when you come and I am filled with wonder, sometimes I think I glimpse eternity. You raise me up, I can stand on mountains. Ginoo kaluoy kami. Ikaw nga mianhi aron pagtawag sa mga makasasala, Kristo kaluoy kami. Ug pasayloon sa atong mga sala. Dat-on ta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. O Dios amahan nga makagagahon, nagatuo kami nga ang imong anak kinsa namatay diha sa krus, nabanhaw gikan sa mga minatay. Mao ang unang bunga sa pagkabanhaw alang sa tanang nangamatay. Hinaut-unta nga makaambit siya sa kalipay sa iyang pagkabanhaw. Kini among gipangayo, pinaagi sa among Ginoong Hesukristo, imong anak, nga buhi ug hari uban kanimo ug sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manaw sa kanimo. Ang Santos nga Ebanghelyo sumala ni San Juan. Himayaon ikaw, Ginoo. Nga ang tanan nga makakita sa anak og mutuo kaniya makabaton sa kinabuhing walay katapusan og banhawon ko sila sa katapusang adlaw. Sa inyo ang gibati labi na sa inyong kawadon sa pagkamatay sa inyong pinangga nga si Jose. Naapabay buhi nga igsuon si Jose nga naa diri isa kunong kamot kung naa
Naaba siya buhi pa ba iyang asawa? Isang kamot. Okay. Ang iyang mga anak, isa ko nung kamot, kinsa ang mga anak. Ang mga apo niya, naaba diri, daghan. Ubay-ubay. Na anak sa apo niya, naapa ba? Naagi di ay. Mga kaigsunan, mauni ang realidad sa kinabuhi. Naiuban nga magsugod ang ilang pagpanaw sa sunod nga kalibutan after sa taas kaayo nga katuigan na nakakita sila sa grasya nga nagtubo ang ilang mga anak, mga apo ug anak sa apo ug nakakita sila sa kalampusan nila. Pero naapoy kamatuoran na naapoy mga tao nga bag-o pagani na himugso sa kalibutan sila diretso na nga magpanaw. Ang uban taas na higayon ang mga napagpangandam nga nahimo sa mga hingtundan kinsa man ni sila kadtong mga naglubog na sa katri. So biyang mga hingtungdan adto di na sila makalitan kung panahon na nga mobiya siya sa kalibutan na sila'y pagpangandam nga ginagmay. Pero di po nakalimod nga naapoy uban nga kana ganing malipayon pa kaayo. Onya matingal lang after 1 hour mao naman dito'y final. So laktot nga pagkastorya mga kaigsuunan di na to matag-an kung kanusa mo abot ang kamatayon sa atong kinabuhi. Pero sa atuang realidad nga di man nato matag-an ang atong tang paninggamutan nga kanunay naa ang atong paghigugma ug napakita nato sa atong mga pinangga labi na sa mga buhi. Karon ang dakong pangutana kini nga paghigugma nato sa paghatod nato sa lubnganan kang Jose but ba pasabot ani ikuyog ni nato ni Jose og ilubong didto sa lubnganan? Mao na ba ning ang katapusan sa atong gugma? Ang tubag niya na mga kaigsuunan dili tungod kay kung ang gugma nato nagagikan sa Ginoo na ipanultihon nga ug bisan pa ang kamatayon dili makapahimulag sa gugma sa Dios. Ug mao na atong kuptan nga paghunahuna tungod kay naa patay mabuhat aron nga mapadayon nato ang paghigugma kaniya. Ang atong simbahan nagtudlo nato sa katisismo kabahin sa kamatayon na kung ang lawas sa katawo mamatay, sa dili pa siya mamatay kung naa siya paghinulsol sa iyang sala, nakatpangayo siya pasaylo, nakaingon siya sa iyang unahuna ng mismo dito sa Ginoo sa paghinulsol siya pagkamatay di siya ma-judge na diretso sa impyerno. Apan hatagan siya gigayon nga ibutang niining usa ka lugar diin siya magsugod og limpyo sa mga mansa sa iyang sala. Sa mag-judge mismo niya kung makita na siya limpyo siya diretso dito sa langit. Pero mga kaigsuunan, mauni ang atuang paghandom kang Jose. Nagtuo ta karon kung basihan nato tong pagtudlo na siya naana niining lugar na nagsugod siya og limpyo. Kini nga lugar kita lang Katoliko ang nagtuo niini. Ang uban nga relihiyon di sila motuo niini. Unsa man ni akong gihisgotan, mao ni ang gitawag nato purgatorio. Sa purgatorio magtuo kita nga naa dito ang purification. Naa dito gasugod karon si Jose sa paglimpyo sa mga mansa sa mga sala nga nabuhat niya diri sa kalibutan. Pero kung malimpyo na siya, mao na'y panahon nga makasulod na siya sa gingharian sa langit. Mga kaigsunan, wa tay lain untang handumon alang kang Jose, kundili nga puhon-puhon makasulod siya sa langit. Kung pinangga nato siya, wa tay laing gipangandoy. Mangandoy ta nga malipayon siya nga makasulod dito ug makatapang kita niini. Sa unsa nga paagi sa paghinumdum nato kaniya ug sa kanunay paghinumdum nato pag-apil kaniya kanunay sa atong mga pag-ampo sa Ginoo.
Mao nay rason nga naa ta diri nga hindi ta moingon nga idretso lang natong lubong, di na ta moagi og simbahan, di na pamisahan, kung dili pamisahan gyud. Tungod kay mao ni timaan sa atong dakong pagpangga kang Jose, nga kita nangayo, nagtinabangay pagpangayo sa grasya sa Ginoo nga malimpyo na sa kasalanan si Jose ug iyang dawaton didto sa gingharian ni Jesucristo. Mga kaigsunan, maunang hagit nato karon kung tinud-anay ta nga nagpangga niya, di unta nato siya kalimtan sa tibuok natong kinabuhi hangtod mabukto ang atong ginhawa. Kaysa ingon ana nga paagi kung di nato siya malimtan o kung giapil nato siya kanunay sa tong pag-ampo sa Ginoo, buot pasabot nga tinud-anay nga gipangga nato siya. Laom kita nga kung ato na kung panahon mo adto didto, makatanaw ta sa iyang mga mata ug malipayon ta nga moingon nga ingon ana kanako kapinangga, wa ko kalimot nimo hangtod sa katapusang ginhawa sa kinabuhi. Kanunay ka na kong giapil sa akong pag-ampo sa Ginoo. Mga kaigsunan, padayon ta sa paghigugma kang Jose. Palihog manindog ang tanan. Mga igsuon sa Jesucristo gibanhaw gikan sa mga minatay ug milingkod sa tuo samahan diin siya nangamuyo alang sa iyang simbahan. Malaumon nga ang Dios maminaw sa mga tingog ni adtong mga misaling sa atong Ginoong Jesucristo, atong hiusahon ang mga pag-ampo uban kaniya. Sa matag pag-ampo moingon kita, patalinghugi ang among pag-ampo. Ginoo sa imong kaluoy. Patalingugin namong pagampo. Ang tanang isalig sa Ginoo ay katulog na karong diha kaniya. Ihatag ang kalunhaw, pahulay ug kalinaw sa tanan. Kansang pagtuo, ikaw lamang ang nasayod. Ginoo sa imong kaluoy. Patalingugin namong pagampo. Ginoo sa imong kaluoy. Patalingugin namong pagampo. Sa dakong pagtuo, paglaom, nagkatigam kita din sa pag-ampo alang sa itong igsuon na si Jose. Liguna kami, aron magpuyo kaming malaumon sa pagbalik sa imong anak. Ginoo sa imong kaluoy. Patalingugin namong pagampo. Pasaylua ang mga sala sa tanang mahikatulog diha kang Kristo ug tagay sila luna diha sa imong gingharian. Kini among gipangayo, pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Dawaton unta sa Dios nga Amahan, makagagahom sa tanan. Dawat man sa Ginoo ang sakripisyo gikan sa mga kamot alang sa pagdayeg primaya sa ngalan. Alang usab sa kapuslanan ug sa tibok ng santos nga simbahan. Dawataw Ginoo kini nga mong halad sa among igsoon nga si Jose ning adlaw sa paglubong kaniya. Ang imong gugma maghugas unta sa iyang tawhanong mga kahuyang ug magpasaylo sa iyang mga sala. Kini among gipangayo, pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Ang Ginoo maanaa kaninyo Manausap kanimo. sa kanunay ug sa tanang dapit. Pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Kay siya mao ang kaluwasan sa kalibutan, ang kinabuhi sa katawhan ug ang pagkabanhaw sa mga minatay. Ug busa uban sa mga kasing-kasing nga puno sa gugma, duyog kami sa mga anghel karon ug sa tanang adlaw sa among kinabuhi sa pag-awit sa imong himaya diha sa usa ka awit sa way hunong nga pagdayeg sa pag-ingon. Dusa ka Santos gayud ikaw o Ginoo ang tuguran sa tanang kasantos. Ipadala ang imong espiritu aron pagsantos niining mga gasa aron mahimo kini alang kanamo nga lawas ug dugo ni Jesucristo among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon mikuha siya og pan, mipasalamat kanimo, mipikas ug mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon, dawata kini ninyo nga tanan ug kan-a. Kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ng panihapon mikuha siya sa kalis. Mipasalamat kanimo pag-usab.
Mihatag niini ngadto sa mga tinun-an ug miingon, dawata kini og Panginoon ka mga tanan gikan niini. Kay kini mao ang kalis sa akong dugo sa bag-o ug tunhay nga kasabutan. Ang dugo may ula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tawo aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Si Kristo namatay, si Kristo nabanhaw, si Kristo mubalingan. Aron paghandom sa kamatayon o pagkabanhaw ni Yesu Kristo, nagahalad kami kanimo amahan ni ining pan sa kinabuhi o kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip nga angayan nga matubang ug malagad kanimo. Himuha nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo, mahiusa sa Espiritu Santo. Hinumdumi ang imong anak si Jose, imong gitawag gikan ni ining kinabuhia. Sa pagbunyag namatay siya uban ni Kristo, mabanhaw unta siya uban kaniya. Kaluy kaming tanan, himuha kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay. Uban ni Maria ang inang naulay sa Dios, ni San Jose iyang bana, uban sa mga apostoles ug sa tanan nga mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila amo ikaw nga daygon ug amo ikaw nga himayaon, pinaagi ni Jesucristo imong anak. Gihatagan na kanimo makagagahom nga amahan. Diha sa kayusa sa Espiritu Santo ang tanang dungog ug himaya hangtod sa kahangturan. Amen. Pagdaig mo ng imong ngalan, umabot ka na mo ang imong gingharian. Matuman ang imong pagbuot din sa yuta, maingon sa langit. Ang kalanon nako sa matagadlaw, iatag ka na mo karong adlaw, o pasayloa kami sa among mga sala. Ingo nagapasaylo kami sa nakasala ka namo, o dili mo kami itugyan sa panulay, pinunualwa sa kami sa dautan. Hatagi kami sa kalinaw nining panahuna, aron tinabangan sa imong kaluoy, mahalikay kami kanunay sa sala, o mahilayo sa tanang kasamo, samtang nagapaabot kami malaumon sa mahimayaong pagpalik ni Jesucristo, among manunubos. Kay mo man ang gingharian ang gahong ganimaya hangtod sa kaangturas. Ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa ang among mga sala, kundi niyang pagsalig sa imong simbahan, o sibo sa imong kabubuton, hatagi kami sa imong kalinaw kay usa. Ikaw nga buhi ug hari, hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay maanaa kaninyo. Manaw sab kanimo. Karon ipakita ta ang panagilig sunay. Palihog ng loob. Kini mao ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan. Mula nang gidapit alang sa panihapon sa Ginoo. Ginoo, dili ko ang ayong kalawat kanimo, panipamulong lamang babae ako. And I am strong when I am on your shoulder. Oh, you raise me up to more than I can be. You raise me up to more than I can. Ubag pagtuo kang Heso Kristo, ilubong ta sa tumang pagtahod ang lawas sa atong igsuon na si Jose, uban sa iyang tawhanong kahuyang o kakulang sa kahimpitan, uban sa pagsalig magampo kita sa Dios, ang maghahatag o kinabuhi sa tanang butang, aron iya untang banhawon kining patayng lawas, ngadto sa kahimpitan o hiusahon sa katilingban sa mga santos. Magmaluluyon unta ang Dios diha sa paghukom kaniya ug pasayloon unta ang tanan niyang mga sala. Dadon unta siya ni Kristo ang maayong magbalantay ngadto sa matuod natong puloy-anan, diin magpuyo siya nga malinawon uban sa Dios nga atong amahan. Tipon sa tanang mga santos o katubangan sa hari nga way katapusan, magmalipayon unta siya hangtod sa kahangturan. Amen.
Mga santo sa Dios, umari kamo ug tabangi siya, mga anghel sa Ginoo, sugatan ninyo siya. Duwata niyang kalag, dasya nga to si Diyos, labing halangno. Hinaot nga si Kristo nga mitawag kanimo, muhipos kanimo ngadto sa iyang mga bukton. Hinaot unta nga ang mga anghel mudala kanimo ngadto sa kiliran ni Abraham. Duwata niyang kalag, dasya nga to si Diyos, labing halangno. Pahulay nga dayon ihatag kaniya o Ginoo ug ang imong kahayag mudala unta kaniya hangtod sa kahangturan. Duwata niyang kalag, dasya nga to si Diyos, labing halangno. O Amahan nga labing maluluyon sa imong mga kamot gitugyan namo ang kalag sa among igsuon aron mabanhaw unta siya sa katapusang adlaw uban sa tanang nangamatay diha ni Kristo. Ginoo sa imong dakong kaluoy dawata ang among pag-ampo aron ablihan unta ang mga ganghaan sa paraiso alang sa imong sulugoon. Sa among bahin kami usab mahupay unta sa mga pulong sa among pagtuo hangtod nga maghiusa sa pagsugat kang Kristo niadtong adlaw kanus-a magkatigom kaming tanan uban sa Ginoo ug sa among igsuon hangtod sa kahangturan. Kini among gipangayo pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Pahulay nga dayon ihatag kaniya o Ginoo. Ug ang imong kahayag, mudala niya hangtod sa kahangturan. Tultulan kaunta sa mga anghel ngadto sa paraiso. Sugaton kaunta sa mga martir ug dad-on ngadto sa syudad nga balaan ang bag-o ug tunhay Jerusalem. Amen. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manasab kanimo. Manalangin kaninyo ang Dios nga makagagahom sa tanan, ang Amahan, Anak ug Espiritu Santo. Amen. Natapos na ang misa, lakaw kamo sa kalinaw. Salamat sa Diyos. Lately, I've been winning battles left and right. But even winners can get wounded in the fight. People say that I'm amazing, I'm strong beyond my years. But they don't see inside of me, I'm hiding all the tears. They don't know that I come running home when I fall down. They don't know who picks me up when no one is around. I drop my sword and cry for just a while. 'Cause deep inside this armor, the warrior is a unafraid because his armor is the best. But even soldiers need a quiet place to rest. People say that I'm amazing. Especially sa kong nanay na makita niya yung relatives, family, and friends ni tatay na naadiri na nag-show mo respect and love. So appreciate ka na mo and nanay, nanto ka message for my nanay if pwede lang. Nay, kanang ipapaway na nato si tatay kay grabe na po yung suffer and kato lang. And once again, thank you sa tanan na ni Adto, friends and family. Appreciate kayo na yung presence. Thank you.
Miss your voice, miss your smile, everything about you worth the while. Always wondering where you are. I hope you're with us, near or far. Many questions unanswered, I guess we'll never know. But now you belong to heaven. It's empty without your smile. The truth brings us to tears. All the love you gave us all these years. Always seeing you at night, when I turn off the light and the world's asleep. In my heart you'll always stay.